higala og igsuon. Kumusta kamong tanan o karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo, no? Kaya ang pulong sa Ginoo mo gani naghatag kanato og smile, kalipay, no? Labaw sa tanan, kaluwasan, no? So, ang ato karon ipaambit mga higala igsuon diri nato mabasa sa Juan 16. Juan 16 bersikulo 33. Akong pagabasahon og sunda sa inyo nga kasing-kasing. Juan 16 bersikulo 33 nga ingon, gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamog kalinaw pinaagi sa inyong pakigiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. Mo kana nga ato karon nga ipaambit mga higala og igsuon. So kani nga bersikulo higala igsuon, ang Ginoo gayud ang nagpamulong ani. Ang Ginoo gayud ang minsulti na ani, no? Ya ginigisulti nato nga katawhan sa Dios. Ang gisultihan ani sa Ginoo ang mga katawhan sa Dios. Ha? Wala gayoy labot ang taga-kalibutan ani. Kundi ang gisulti niya ani ang katawhan sa Dios nga gipiyal sa iya. Gipiyal niya ang katawhan sa Dios, ang katawhan sa Amahan, gipiyal sa iyang bugtong anak nga mao si Ginoo si Kristo. So, nagpasabot niini nga ang gisultihan ani sa Ginoo ang katong mga katawhan nga gipiyal sa Dios kaniya. So mao ni siya. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pakighiusa kanako. So ang pakigsulti o pakigpulong sa Ginoo ang mga katawhan kana nga gipiyal kaniya sa Dios. Ha? Siya ang gisultihan nga para nga adunay kalinaw ang mga katawhan sa Dios. Naay kalinaw, di ba? Akong pagabasahon og usab. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinagi sa inyong pakikiusa kanako. So, nagsulti jud ang Ginoo. Na? So, gisulti sa Ginoo sa iyang katawhan. Ha? Sa tanan niyang katawhan ni, na? Aron makabaton kita kalinaw. So kalinaw sa unahuna, kalinaw sa atong binuhatan, kalinaw sa tanan nga atong pagabuhaton. Nga malinawon ta ba? Nga magtrabaho malinawon, di ba? Magsulti sa pulong sa Ginoo malinawon. Napang walay kagubot ba? Kundi kalinaw. So ibutan nato tinaw kayo ang atong panghunahuna. Tungod kay ang Dios maoy nagkupot kanato. Di ba? Pagkaninduta sa pulong sa Ginoo, gala igsoon. Ha? No? Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw. So, ang iyahang gisulti ani ayang katawhan sa Dios nga aron makabaton og kalinaw. Wala niya gihadlok hinuon kundi gibako dinuon niya. Ha? Aron nga makabaton og kalinaw ang mga katawhan sa Dios nga gipiyal sa iyaha. Di ba? Ha? Ako ay galagsoon mo ni nga akong balik-balikon ang bersikulo aron nga masabtan gayud nato sa hinahinay masabtan nato ang pulong sa Dios. Di ba? Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pakighiusa kanako. Di ba? So, nagaingon jud ang Ginoo nga hatagan ta kalinaw. Ha? Ang hatagan ni kalinaw kinsa? Ang mga katawhan sa Dios mooy hatagan og kalinaw. Di ba? So, paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. So kitang mga katawhan sa Dios paantuson ta diri sa kalibutan. Ha? Biayon tas taga kalibutan, katawhan tas taga kalibutan, kaning hukman tas kalibutan, di ba? Mao man ay kinaiya sa kalibutan. Kusog kaayong manghukom ang kalibutan. Ha? Ang kalibutan mo ni. Ang kalibutan is nagbase sa mga makita laman. Sama sa mga bulawan nga makita, di ba? Bahandi nga makita, kaptangan nga makita, mo ka na ilang gipabugal diri sa kalibutan. Apan kita makatawhan sa Dios ang atong gipabugal, ang atong gipanghinambog ang mga buhat sa bugtong anak sa Dios nga mao si Ginoong Kristo. Di ba? Sama ni Pablo ang iyang gipabugal o iyang gipanghambog ang mga buhat ni Kristo. Ha? Gani si Apostol Pablo wala gani siya nang hinambog sa tawhanon niya kundi ang iyang gipanghambog
ang katong pagpangalagad niya sa Ginoo. Nga hapit siya nalumos, hapit siya namatay, ay gibato siya. Maoy ang gipanghambog. Dili sa iyang pagkaedukado, sa pagkamaayo niyang tao, wala. Kundi sa iyang pagpangalagad niya sa diin. Nabuhi pagyapon siya bisan hapit siya mamatay. Kay ang Dios maoy nagkupot ni Pablo og kanato usab. So nindot kayo, di ba? No? Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw. Gisultihan ang mga katawhan sa Dios aron kita nga mga katawhan sa Dios makasinati og kalinaw. Di ba? No. Pinaagi sa inyong paghihiusa kanako. So, nganong nakigiusa ta ka niya? Tungod kay kita katawhan sa Dios. Ha? Ang mga katawhan lang sa Dios maoy makigiusa sa bugtong anak. Kay ang Dios mismo maoy nangita og pamaagi aron ipaadto niya sa iyang bugtong anak sa Dios aron ang katawhan sa Dios maluwas o mahibalik sa tiilan o kiliran sa Dios. Nasabtan nato mga higala og igsoon. Ha? No. So magbantay ta diri aning kalibutan na. Kay paantoson kita aning kalibutan na. So ang pagpaantos nato diri kanang katawhan ta, baby ayon ta kaning himutang kalatawan diri, himutang trapo nila sa kalibutan, himuon ta nga kaning walay kahibalo, himuon ta nila nga hukman ta o lutuson ta pirmi, di ba? Ang katawan sa Dios pirmi kinang lutuson, ha? Muna nga timan ato atong kasing-kasing gala igsoon nga kita nga wala noon ang hilabot, kita nga nagsangyaw sa pulong sa Dios, kita ang hilabtan sige. Di ba? Apan matingala sila nga dili man sila mobalos. Ngano man dili man sila mobalos to sige nakasabot. Ang tao nakasabot sa pulong sa Dios di na makigdebate. Dili na makig-away. Mo hatag na siya bersikulo 2 o 3 sa pagpahayag. Og dili na siya mo usab pa. So, diha ninyo mahibalan mahigala igsoon nga ang katawhan sa Dios dili di ay maghugoy-hugoy aning kalibutan na. Di ba? Ang sila pa nga wala silang hilabot, ang pulong lang sa Dios, ang pulong lang ni Kristo ilang isangyaw, sila pa sige gihilabtan. Apan ang nakamaayo kay dili gid sila manghilabot, di gid sila mobalos. So, kita mismo mga higala igsoon, kita atong kasing-kasing mo oy ato ang timan-an kung nalakip ba ta sa kinabuhi ni Kristo o sa mga apostolis o sa kalibutan nga kontra sa ni Kristo o kontra sa mga apostolis. Di ba? So, diri sa kalibutan dili nato ka timad-an nga paantoson ta, katawhan ta, bebenta kay si Ginoong Hesus maoy atong sumbanan. Si Ginoong Hesus diri sa kalibutan gikatawhan siya sa mga relihiyosong tao. Wala iniskulahan si Ginoong Hesus. Kaning tanan baby ay siya. Hantod nga gihukman siyang patyon. Apan si Ginoong Hesus naabay gisulti. Wala. Tungod kay musulti ang Ginoo, di magyapon sila motubak. Di ba? So mas maayo nga naa ka sa Ginoo kay naa kay kalinaw sa imong nga panguna-una. Bisan pa nga ikaw dauton ka lutuson kanila. Apan nga nung naa kay kalinaw tungod kay ang Dios nangitag pamaagi nga ikaw malinawon. Diha kang Kristo Jesus nga iyang bugtong anak sa Dios. Bugtong anak. So, mga higala igsoon, dili ta mahadlok nga ug dili ta malisang kung bisan dawdaogon ta, bibiayon tas kalibutan kay kaning pulong ni Kristo nagikan kini sa amahan. Di ba? No? Paantuson ka mo sa kalibutan apan ayaw ka mo kahadlok. So, si Kristo maoy nag-ingon ka nato ang atong manugbantay nga ayaw ka mo kahadlok. Natural. Nato na. Nga biayon ta, katawhan ta, lutuson ta. Samot na nga ang Dios nagpili katong gipili sa Dios nga pawalihon katong wala jud kay balo, wala kinaalam, dili ka balong mo English, di ka balong mo Tagalog, di ka balong mo Hilonggo. Nya nagtuna-tuna pa jud. So mahimo ang kalatawhan siya. Biayon siya sa tanang kalibutan, di ba? Di ba? Apan kay ang Dios may nagpili mo tay mahimo. Kay siya may nakabalo kasing-kasing sa tao tanan. Nakabalo naman ang Dios ani. Siya nakabalo na mag-asa ta paingon. Kay balo naman siya tanan. So, ang atong buhaton diri
bisag katawan ta bibiayon ta, hukman ta lutuson ta, ang Ginoo maoy nagapabakod kanato. Ngano naka padayon ta tungod kay sa kaluoy sa Dios o sa grasya laman. Di ba? Mao po giwali ni Apostol Pablo nga kaluoy og gugma og grasya laman sa Dios. O kani siya probleo nga gihatag nato sa Dios aron nga kita makasangyaw sa pulong sa Ginoo. Di ba? So, nakahibalo na ta nga kung naata sa Ginoo nata sa Dios lutoson ta, di ba? Katawuan ta bibiayon ta. So, mo na nga atong ikinabuhi sa tuwang kinabuhi nato nga ay mao gid na. So, katong nakasabot na dili na gito makig-debate, makig-away na. Kay og gihato mo sunod siya sa mga taong yun ana, napaliya na sila utok. Apil na una. Dili wise ang Dios, dili makigaway ang Dios sa kwan. Sa Ginoo si Kristo na kita ba sa Ginoo Hesus dili nga nakig-away siya sa pakigkwan jud, away dili. Kundi ang yang pakig-away ato ang dautan nga espiritu mo yang giaway di sa tao. Di ba? So kay napirdi naman kaning kalibutan na sa atong Ginoo. Unsa pag pamaagi nga napirdi na ni siya? Tungod kay ang atong Ginoo nagpakamatay siya og nabanhaw. Nabanhaw atong Ginoo. So, kaning kalibutan na nanay gitagal. Og ang mga katawhan sa Dios adunay sa gitagal. So dakong paglaom nato mga katawhan sa Dios kay ang ato nga aladtuan dili na hinimo og tao kundi hinimo na sa Dios. Daghang salamat mga galayg sa unaot nga napumoy gamay nga nasabtan sa pulong sa Ginoo. Amen ug amen.